Sas nga linya sa mga tao na itabo sa Barangay Busay ning Dakbayan, Sugbo aron makakuha og bugas gikan sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang exclusive report. Bisan Miyerkules pa ang gidagdang distribution apan advance ang mga tao nga nagpalista aron siguradong makakuha og bugas gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Ato makita ang mga atong kaigsuonan nga naglinya na alang sa gidagdang pag-apod-apod sa bugas humay ug mga adlaw apan posibleng di pa ni mahitabo or within this week nila ma-distribute ang bugas matud pa sa gisangunan niini. Wala may trabaho gyud, tulo na kasimana. Kay tungod aning COVID. Napitusan mi karon kay ang akong anak sir bago pa nagagawas na nanganak na cesarean. Apan giklaro sa Media Information Liaison Officer Yudy Sanchez nga posibleng dili pa ugma ang distribution sa ilang barangay sanglit nagpaabot pa man og supply sa bugas nga ma-deliver. Hinoon gilista lang nila daan ang mga tao nga hataganan. Ipaubos usab sa validation kung angayan ba nga hatagan sa bugas nga 25 kilos matag pamilya. Doon naman tayo guidelines nga sundon as far as the city government is concerned. One, ang guidelines. Kato mga driver nga apektado kay tungod distansya. Kato mga habal-habal nga di nakapanghabal tungod kay kuan kanang di sa kasakyan, okay? Di kasakyan nila gawan. O kato mga nawagtangan og trabaho, okay? Una to tagaan. Ang Dakbayan sa Sugbo adunay gipamalit nga 100,000 kamasakong bugas alang sa 200,000 ka mga benepisyaryo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.